Sa mga pagbasa nga atong nadungog karon, mga igsuon ko ni Kristo, ilabi na ang ebanghelyo, magkahatag nato ni og pangutana. Og diha sa atong pagpangutana, it could be makasabuta or mosamot hinuon ta og kalibog. Ang buti nga pasabot maigsuon ko ni Kristo, dili ba ato mang nahibaw-an nga ang atong Ginoo miingon siya mao ang prinsipe sa kadait, prinsipe sa kalinaw. Amen. Ang atong Ginoong Hesukristo miingon, nagtuo ba diay kamo nga pakigdait ang akong gidala kundili pagkabahin-bahin. O gani siya sa iyang pagsulti niini, gihulagway niya giunsa nga magkabahin-bahin. Amahan batok anak nga lalaki, inahan batok sa anak nga babae, ugangang babae batok sa mga binazi. Ang pangutana, doon na ba'y kontradiksyon sa gisulti sa atong Ginoo nga siya mao ang prinsipe sa kalinaw? Unya sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, kay miingon man siya nga dili pakigdait ang iyang gidala kundili pagkabahin-bahin. Sa inyong unahuna, naay contradiction ang gisulti sa atong Ginoo? Wa. Mayong buntag ng inyong tanan. Naa? Wa. Na sa di pa mo final sa iyong decision nga naa, maayo siguro nga atong hatagan o igo nga kanang pagpasabot, no? Ang gibuod ipasabot sa atong Ginoo nga siya maong prinsipe sa kalinaw, tinuod gayod. Kay ang gibuhat sa atong Ginoo alang manggayod sa kalinaw sa tibuok kalibutan o sa katawhan. Provided nga atong sundon ang unsa may kamatuoran og sakto nga pagabuhaton. Na unsa may kasagaran nga awayan sa pamilya. Ha? Awayan din ang kwarta? Awayan din ang kwarta? Kinsa may daghang kwarta? Kinsa mo po'y way kwarta? Samot pong wa po'y mo tugan, no? Walay kontradiksyon sa gisulti sa atong Ginoo. Tungod kay kung mosunod ta sa kamatuoran sa iyang gisulti, dili gyud ta magkabahin-bahin. Apan mamahimong magkabahin-bahin kita kung diha sa pamilya adunay mo tipas o dunay mo talibagbag sa unsa may palisiya nga gihimo o gitamdan sa pamilya. Amen? Amen. Sa akong pagpadayon, mangutana ko, kinsa may paborito sa ginikanan? Manghod, maguwang? Anong galingi-lingi mo? Oh, napoy uban kay ngadhang pud ato. Basta yung kinsa tuod, no? Sa atong di naman ta maglingi-lingi, atong evaluaton ang atong kagalingong pamilya. Unsa nakaibaw ta nga unsa man ta kinamagwangan o kinamanghuran? Kinsa may kinamagwangan nga nisimba ani? Kining wa mo hands up. Sabto na ho ni nga mga manghod mo. Karon na ako tulomi ka managsuon, no? Tulomi ka managsuon. Pulos may laki. Ang duha nangaminyo na ako nalaywa pa simbako, no? Una sa among pamilya, tulo mami ka laki, nay ahong kinamagwangan. Una ako mo'y ikaduha, una naapoy among kinamanghuran. Una sa gagmay pa mi, aho zong na bantayan nga dili kayo suguon kining among kinamanghuran. Og aho pong nabantayan
nga ang aho pong maguang kanunay kami mo'y hatagan og sugo nga para nako pwede gud nga magtabangan kay ako ang akong mentality kay tabangan man bisan unsa kagaan o kabug-a sa gibuhatonon kay usa ra gutaan di tabangan na ita. Pero ang aho pong amahan moingon man nga ayaw na lang i-appeal ng inyong manghod kay manghod pa man na ninyo kamo mooy mohimo sa ahong sugo. Be kinsa may mga manghod ani be? Oh, murag dagko mo ngisi, murag beneficiary mo aning maong realidad. Usa sa mga matawag nato nga cause of kanang trouble, kanang moabot sa punto ta nga manghingampa ta. Nakasabot mo og manghingampa? Oy. Oh, diyan na ata aning kinayaha. Ano nga hangar mo diha? Naa kay kung di nato ni makontrol ang kinaiya nato nga kana bang manghingampa, mao ni ang sinugdanan nga magkalayo ang relasyon sa manag suon. Amen. Amen. Normal man ni nga naa nato ni pero di unta nato ni ipatubo. Kay kung ipatubo nato ni magkabahin-bahin gyud ang pamilya ug mao ni ang giingon sa tong Ginoo kay kining panghingampa wa man gyud ni sa iyang pagtulun-an kay ang tanan nga pagtan-aw sa tong Ginoo equal gyud ta. Nakaron kun ato ning i-apply diha sa mga binazi o mga ugangang babae. Na kasagaran nga ahong maihimplo ani kay kini mang nay anak nga siman. Oh, kinsa may nay anak nga siman ani? Kay ngano man kasagaran sa mga kanang anak og siman kanang daog sa ilang mga asawa. Asa lang mo kalain ha? Oh, bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magalit. Sorry po, no? Kasagaran, maunay ang hinungdan sa away. Nga sa wa pa maminyo, ang inahan, buhong kaayo sa anang gitawag og abtika kaayo na kamensyon. No? Alote. Allotment ba na sa English? Lagi, mauna. Muna nga, mayingon tong kanang anak, ma, nay, ayaw ka baka kay magpinirmahay mi sa agency ron. Ug mao ni pila may imuhang percentage ani, pila may sharing ani. Ay kala ko'y mag-igo do, pag-cute man po ning mga kinikanan. Ay kuan laman ma. Tagaan lamang ka og tag 50 ang buwan. Ha? Ha? Ay salamat. Ana. Kunya pila ka tuig nga sige og dawat sa maong alote, miabot ang panahon nga nakakita og mamords. Sabot mo mamords? Sabot mo haggard. Nakakita og mamords ang iyang anak. Og pagkakita sa mamords, diha na nagsugod kay nganuman nakabantay man ang inahan nga gikan sa 50 nahimo mang 30. Unsa mingon og ngano man ni dong murag maon ni palisiya sa agency mao di ay dai pod basin dai pod ha og kay kini kung kalibutan dong naa mo kunoy changes, full of change. Mingon man po tong anak og murag maoron mamaon go po na anang kanta mga maanang wind of change. Mao di ay nahala sige. Kay ang pagkunho di ay sa allotment kay
gihunghungan man sa mamors o hangtod ingon ini na labang daita puto. How about our future? The future. Kay jawa man katug-an palagi ang anak, di voluntarily sit aside sa maong 20, di nakakuha na, savings na kita hay. Unya kay tanaw sa kanang iyang anak nga mabidya man jud ko ano di may magpakasal na ani. Mao na nga igo-igo naman po ning nananghid na. Maingon ma ug pa tay ug nay. Naa man joy kausaban mao nga panahon na siguro po ni nga kanang mopahiluna na. Di pagkasabot sa amahan miingon nga okay dong sabot me. Kinsa man po na. Di dalhana dire. So gida sos kining mga inahan asan na maglainan ninyo mga inahan ha? Kaysa porma palangdaan murag makakita na kuno mo og unsay unsa og sakuan pa naamoy kanang bulang kristal. Inig-ingon, nay, mauna ni. Nya kay mamors man lagi, sus ag inahan, mura og 50-50, no? Mamors od gwapa jod, kasuroy jod ni bisan asa. Ang problema ani, og makaduol baka kuan ni, ha? Pagligis panahon, kay nahigugma lagi ang iyang anak, mao to nga nagpakasal. Unya, nakahibaw ang inahan nga katong mamors, dili lang kay katura ang uyab sa iyang anak. Nakahibaw ang inahan nga naay hagard-hagard. Sabot mo hagard-hagard? Basta mamors o hagard. Una, nakasinati na tong inahan nga bisan tod og matawag na to nga kanang basta hagard, no? Pero nindot kaayo og kinaiya. Mao to nga ang anak dito gyud sa mamors. Dito sa mamors. Tuod man desisyon na nga mapakasal. Di, larga, balik ang isa may nilarga. Ang anak. Pero, sa wa pa sila magpakasal, doon na di ay kasabutan. Nga, samtang dili pa sila makabahay, ang asawa adto mo puyo sa asa man puyo o gangang babay katong ginikanan sa lalaki. Pero adto mo puyo for the meantime samtang wa pa makabay. Unya kay ang anak nila nga laki gugmahan man adtong maong mamors. Mao nga ang mamors nakahibaw po nga ug unsay isulti niya, siya mo'y supreme among the supreme. Mao no nga niingon siya nga babes may tawag na. Babes kanang murag gilaay jud ko ani kanang murag uneasy ko diri kay mauwag ko ni mama ug ni papa. Dahil nga nung mauhaw man ka nga naamatay ko ano na. Baw lagi, na ba? Sa may imong desisyon, ang ahong desisyon nga muuli ko sa amua. Sama, nakay supak. Maobang kaha. Di,
Karon sa mo pug kamo uli karon dayon. Tay, karon dayon man. Di uli dito sa asa man uli sa ginikanan. Ug pag uli dito na tao nga ang inahan nasilo sa binadzi. Kay ang inahan moingon why kamoy nagsulti ana ha? Why kusga? Why tahod sa kasabutan? O kay wa masay pagtahod sa kasabutan, hinghilak ang inahan. Nagdangoy-ngoy ang inahan sa iyang anak. Apan, gipalabay ra sa pikas dunggan sa anak. Tungod kay ang bugat diha sa iyang dughan ang sosgit. Maayo kaayo mukuha sa istorya dito sa iyang asawa. Mao na nga ang anak ug ang iyang inahan duna nasay sa may natawo nga mura og nasakitan ang inahan ug miingon og hibaw-an pa nga mao dani ang lingtong nganay pang ang iyang amahan tingong pang ingon po tong amahan wa na tay mahimo anak kay diha silang pagdesisyon nga magminjo wa na tay mahimo period. Ang maong istorya simple ra pero lawom og kahulugan. Nga kundi nato masabtan, mao ni ang source sa kaguliyang ug away diha sa pamilya. Apan, kung ang matag usa aware diha sa ilang limitasyon ug kahibaw ug asa dapita ra sila mo lugar, naa gihapon ang kalinaw. Maigsoon ko na ni Kristo, ang punto ra gyud ni ining maong ebanghelyo nga kun aware ta sa atong limitasyon o kaybaw ta asa ta dapitang mulugar, bisag asang sitwasyon na mapabilin gihapon ang gitawag og kalinaw. Stability in the situation tungod kay naaman ang pagsabot. Ang pangutana nini karon maigsuon ko na ni Kristo, andam bata o naa batay kapasidad sa pag-uphold nining gitawag og stability to maintain peace. Kay ang unang problema niini ang atong kaugalingon. Kay kundi nato ma-overcome ang unsa may atong weaknesses sa atong kaugalingon, mao ni ang giingon sa atong Ginoo nga magkabahin-bahin yun ta. Kay nganuman easy man tag paniguro sa unsay makahatag nato og kaayuhan og atong isit aside ang unsay makaayo unta diha sa pamilya. Naunsa may ato makatunan ani karon? Ang ato makatunan una nga sa di pa ta mapakanaog sa tong desisyon, ato zong timbang-timbangon unsay advantages ug unsay disadvantages. Kay kun aware ta ning ini, hatagan gyud ta sa Ginoo og kahayag o kalamdag kung angay ba nato nga ipadayon ang atong nahunawnaan
or hatagan ta sa Ginoo og laing opsyon o kining maong opsyon na mao ang pagsikripisyo sa atong kaugalingon aron ma-uphold kanang gitawag og stability in the situation in the family to maintain peace and order. Amen. Palihog manindog